us all stand, no, para sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon. No, andam na bata? Andam na tong kasing-kasing? Andam na tong notebook o ballpen? No, so, i-discourage gyapon ang matag-usan nga maglakaw-lakaw o maadto ba kaha sa CR kung mapugnan nato pa no para maka-receive ta fully sa prepare sa Ginoo, and at the same time po no avoid ta nga mag-use ato ang cellphone para di gyud ta ma-distract karon nga morning. Amen. Amen. So let us pray, let us all bow down our heads. No, let's come no padayon ta nga mo duol dira sa presensya sa Ginoo karong kabuntagon. We thank you, Lord. Hallelujah. Salamat kay Lord. Thank you, Holy Spirit, sa imong pagpamuhat sa among taliwala karong kabuntagon, O God. Lord, this is a special day nga imong gihatag kanamo. Lord, magkalipay mi, mag-excited mi, O God, for you have prepared great things for us. Lord, karong kabuntagon among ihalad among kasing-kasing, amo ang huna-huna padayon din asi matubangan, Father God. We pray, Lord, nga padayon nimo ni nga ablihan, Lord, so that ma-reveal ka na mo imong mensahe karong kabuntagon. Give us wisdom, Lord, so that we will know and we will live your perfect will dinhi sa among kinabuhi. Salamat kay Father God. We bless your word. We allow you, Holy Spirit, nga mo istorya sa matag usa first time man o nagbalik-balik, but Lord, you will speak to us, Lord, karon nga morning, and we will not leave this place, Lord, nga the same again. We will not leave this place nga empty-handed, but Lord, mag-awas-awas gyud, O God, ang imuhang presensya, Lord, dinhi sa among kinabuhi. This we pray, Lord, and we ask of you, Lord. In Jesus' name we pray. Ang tanan moingon og Amen. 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 Before ta magapaglingkod, no, padayon ta nga mutindog. No? As we read the word of God, na dira sa Matthew chapter 6, verses 19 to 21. No, libro sa Mateo kapitulo 6, 19 to 21. No, whatever unsa man ang imuhang version diyan ha, no, let's read it aloud. Sayon na kay pangitaw ng Matthew, the first book of the New Testament. No, nana ba? Amen. Nakita na, basin na pod sa LED. Pero mas maayo kung na kay physical dira nga Bible, mas maayo. Okay. Basta ta, ready, one, to go. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there will your heart be also. Ang tanan moingon og amen. Amen. Magapaglingkod mo, no, ang Ginoo magapanalangin sa iyahang word karong kabuntagon. Karon nga morning igsoon no, as first Sunday no sa February, wherein magpadulong na ta no, preparation nato for our upcoming nato nga harvest event. No, magisgot ta aning topiko kini nga mensahe about eternal investment. Kitang tanan may eternal investment. Okay. No, dinhi sa kalibutan igsoon daghan kitag mahimo nga madunggan or mahibalan, and I guess most of us we are engaged no na naata aning investment sa atong kinabuhi. No, the common types of investment, or sa Bisaya pa siya pamuhunan. No, investment kining business investment. No, very common or very acquainted siguro atong mga negosyante aning nga klase sa pag-invest. Another is kining paper assets investment. Muna siya kaning mga health insurance, mga death insurance, usay pa yung mga insurance na nga more on sa paper. Stocks, bonds. And another po nga type sa investment is property investment. Muna ka lang mag-acquire ta og mga yuta, mag-acquire ta og mga properties. No, so daghan kayo almost everywhere makita gyud nato, labi na karong panahon na nga kining investment nga ato ang maisgutan karon. So ato ang for the definition sa investment igsoon para mas mahimong klaro nato, especially ato ang i-get in nato, isulod nato ang words sa Ginoo. Ang meaning sa investment no sa financial nga aspeto, the action or process of investing money for profit. Palag ko sa kuan sa meaning, the action or process of investing money for profit or material result. So meaning, if you want to invest,
na adyo kay gi-expect nga resulta. Amen? No? Another nga meaning is a thing that is worth buying or acquiring because it may be profitable or mapagkakitaan ba na kay magamitan niya in the future. So may kag-investment gani, it is what you do or it is what you acquire because naa kay gi-expect nga something useful niya in the future. Nakuha ni Maigsoon? Okay. But when we go to the deeper level or deeper nga meaning sa investment, na din nga ako ang na-research na ko igsoon, isang meaning sa investment is that it is an act of devoting time, effort, or energy to a particular undertaking with the expectation of a worthwhile result. Meaning, no, when we invest, no, kung wintag sa deeper level ng meaning sa investment, is that when we invest something, usually kuan gyud siya kanang nagi siya kalambigitan of something valuable sa imong kinabuhi. Dili ka mo invest sa usa ka butang or di ka mo invest gikan sa imong kinabuhi nga walay value. No, kay gingon man nanong it is an act of devoting time, effort, and energy to a particular undertaking with expectation of a worthwhile result kanang mahinungdanon nga resulta imong gi-expect. So usually, it involves valuable. Gikan sa to, muhatag tag something valuable sa toa. Muhatag tag something a part of us. No, pwede nga muhatag tag gikan sa tao, mo atong i-invest. Usually, kung mo invest tag gikan gyud sa toa. Amen. No, nakuha na to. Okay. Kining investment igsoon, parte ni siya sa maingon nato nga kining investment is biblical. Even God Himself is nagtudlo siya about investment. Gikan pagani sa ato ang pagbasa sa ato ang sa ato ang key text karong kabuntagon, naghisgot na siya about investment because investment is part of our lives, even kita as Kristohanon. Now, we cannot, dili na ito mahimo nga, dili ko mo-invest kay Kristohanon ko, dili kay ko familiar, because it is part of our lives. Even God Himself, nagtudlo siya sa to about it, if you remember, sa parable sa talents. Pila gito kabuk no, nato'y master nga, nagbilin siya og talents, no? Nagbilin siya gatong, naiuban ko, money, sa iyang tulo kabuk sulugoon. Pila gito, ang gihata niya sa una nga sulugoon, naay 5, naay tulo ka coins, darato no tulo ka talents, ug ang naang isa usa. Ug pagbalik niya usay nahitabo. Ahaman siya nalipay nga sulugoon. Kadtong mga servants nga pagbalik niya giuli sa iyaha ang katong talents with tubo. Pero katong servant nga iharang gilubong ang iyang talent, gilubong ra niya ang gi-entrust sa master sa iyaha, that is the same nga amount ihara pong giuli. Ug unsay nahimo nga reaction sa mga master, nasuko siya. No, nakainomdom mo ana? No, kana mismo nga konsepto igsoon, it talks about investment. So mismo di ang Ginoo nagtudlo siya sa ato about investment, pero karong kabuntagon padayon nato nga mahibal-an ug mahisgutan nato karon unsa di ay insakto, unsa di ay prinsipyo sa Ginoo when it comes to investment. Ready na ba ka igsoon? No? God doesn't want us that our lives are invested in the things of this world. Dili gusto sa Ginoo igsoon nga ma-invest ato ang kinabuhi sa mga butang diri sa kalibutan. He wants us to invest in the things in heaven with eternal value. Katong walay katapusan, no, dili temporaryo nga value. Sa atong gibasa nato dianhi, ang Ginoo naghatag siya sa ato og command to store ug naghatag siya warning sa ato not to store. No, kung atong balikon palihog ipakita ang ato ang verse, no, sa Matthew 16:19 to 20. Di lang sa tapilo ng 21, 19 to 20. Makita nato dinha ang kalainan sa earthly treasures, sa earthly wealth, ug sa heavenly wealth. Nagibutang din no, ang earthly wealth where moth and rust destroy, no? Anayon lang ang mga kawatan, makawat sa mga kawatan,
and temporary. But ang mga heavenly treasures, ang eternal value, dili makautot or dili mahimong makautot ang moth, no? Dili siya mahimong ma-destroy sa anay or sa kanang taya. Ug dili pod siya makawat sa mga kawatan. Kay naa siya eternal nga value. So makita na to igsoon, naa siya kalainan. Gipakita, gipaklaro og maayo sa pulong sa Ginoo nga kining mga butangan na diri sa kalibutan, it is all temporary. Una dili siya gusto mo nag-ingon nga do not store for yourselves treasures on earth. Kay temporary na ni siya. But hinoon, let us invest in the things that are of eternal value. No, so ang investment ni ay is biblical, pero eternal nga investment. Inaim tapad, eternal investment. No? So as people of God, we have to shift our minds. Ato ang ablihan, ato ang usbon at padayon atong huna-huna because we are living, no, usahay manggod sa atong kinabuhi, labi na nga naata din nagpuyo sa kalibutan, usahay we think that taga-kalibutan na ta. But kinahanglan makahibalo ta or makahinomdom ta nga di ta taga-kalibutan. Di ta magdugay di anhi. That's why we have to invest on the things nga eternal. Kay di man ta magdugay di anhi ra ba? When we invest on the things that are temporary, masayang ra, no? Giklaro di anhi nga tayaon ra, kutkuton ra, kawaton ra. Kita nga mga anak sa Ginoo, ang mga anak sa Ginoo, amen. Kita nga mga anak sa Ginoo, gusto niya nga mahimo tang magmaalamon o kinahanglan makahibalo ta that we should invest on things that are of eternal value. Usbon na to tong huna-huna igsoon. No, because God is teaching us the principle sa investment according to His Word. Dili sa Colossians chapter 3 verse 2, Colossians 3 verse 2, set your minds on things that are above. I-focus, i-set, no, pwede pala ilak. No, ilak na ang imo atong huna at atong huna-huna sa mga butang nga langit nun. Dili sa mga butang nga dinhi sa kalibutan. So we must set our thing, our minds sa mga butang nga langit nun, dili dianhi. Dapat ang ato ang panghuna-una ison panglangit, dili pang kalibutan. Inem tapad. Dapat panglangit, Brad, sister, ina siya. No, I know, gusto ta tanan mo invest. Kaya gusto tang tanan na atay maangkon. Amen? No? Ngano day nga why do we invest? Kung sa general pa ni siya nga kuan no kay to be honest, no dili kay ko acquainted when it comes sa kanang kining investment nga world ba kay dili kay ko kan ana mga business. So I have to ask ang mga kauban ako sa cell group nga mga nasa sales, nasa marketing, nasa denha nga field. No, so why do we invest? Nganong mo invest man ta nganong gusto man data mi invest? Because we want return. Gusto tag naay mubalik sa atoa. Gusto ta nga ang mubalik sa atoa naatay puhunan, naatay makaginansya ta. Napag nagisgutan dire capital and with interest. Ningon to dito akong leader nga mag-invest magud ta. Ay tungod nag-expect nga kana nga atong capital nga ato ang gi-invest mabalik sa ato ang nga anaay interest. So dili di say no makuha na to no katong sa parable sa talents ba nga makuha na to nga mo di ay mo'y konsepto sa Ginoo nga di siya musugot. Di siya gusto nga kung unsa iyang gi-invest sa ato ang kinabuhi. The same lang mo mabalik sa iya, gusto niya tubo. No, so eternal, muna siyang kinahanglan mo invest for eternal nga value kay mura na siya mutubo igsoon. Capital and interest. Later on ato ning mahisgutan karon. No, unsa ni siya nga mahimo nga what does it mean sa ato ang pag-invest eternally. So una na tong hisgutan karon igsoon nga investment is that this intrapersonal investment. No? Gusto ko kanang mga terms manggod para mas mahinumduman dayon ba. Intrapersonal investment meaning it is investing in yourself.
No, duha man kabuk areas atong hisgutan karon when it comes to investing in yourself and in others. So una, intrapersonal investment. As Christians, we need to have the right perspective. No, ganina to naisgutan on how we invest in the things that we have. Kita karon naaman tay mga worldly wealth tanan karon. Amen. Naaman tay mga kabtangan tanan karon. Tama ba? Walay usa sa ato diri walay kabtangan kitang tanan naa. But how we see things, how we see these things nga gipiyal sa Ginoo sa atong kinabuhi will determine unsaon nato ni paggamit. How we perceive these things kining gipiyal sa Ginoo sa atoa magdeterminar na siya kung unsaon nato ni pag-invest ni siya nga mabutanga. If you are really going to heaven, then you will invest for eternity. Kung kabalo jud kang padulong kag langit, mo invest jud kag mga langit nun nga mga butang. God is expecting you to invest for eternity because siya mismo nang invest siya sa imong kinabuhi igsoon kay balo ba ka ana? More than 2,000 years ago, He gave His one and only Son. Ang iyang gikapital igsoon, ang iyahang kinabuhi. Iyang gikapital para nga naa ka karon naglingkod na para nagkinabuhi ka karon sa kadagaya. It's His life iyang gihatag nga kapital sa imong kinabuhi. That's why igsoon nag-expect siya nga kana nga kapital mabalik sa iya in a form of salvation. No, kana nga kapital ni ang gihatag sa ato, ang gihatag sa tibuok kalibutan, He is expecting nga mabalik na sa iya in a form nga ang tanan nga mga tao sa kalibutan maluwas. Kay nianhi man siya dianhi para maluwas ang tibuok tanang tao. He is expecting salvation igsoon. Kisa may nga naluwas na dianhi mag amen. No? He gave His life, His own life para sa ato ay no, kana nga kapital na form no salvation babalik na sa iya. So kung ikaw nga luwas na ang imuhang buhaton dinhi sa kalibutan as aluwas nga tawo muapekto na siya sa eternal nimo nga kinabuhi. Dinhi sa Philippians chapter 2 verse 12. No, as a form sa ato ang pag-invest nato sa atong kaugalingon dikson Philippians chapter 2 verse 12. Work hard. Sa Cebuano pa na siya nga version, paning kamuti. Work hard to show the results of your salvation. Kana nga kapital. Nga ato lang ng kuanon nga mga terms karon kay nagisgot man ta investment. Kana nga kapital nga gihatag sa Ginoo sa imuha iyang kinabuhi. Ug iyang gi-expect niya ang kapital mabalik sa in a form of salvation, gusto niya nga we will work it hard to show the results of it, obeying God with deep reverence and fear. No, dili naman ta kinahanglan, hindi naman ta yun kinahanglan nga magpakamatay pa ta sa cross. I'm not saying nga maningkamo ta para maluwas, kay luwas naman ta. But hinuon maningkamo ta aron mahimo nga mo-show, makpakita ang resulta sa kaluwasan. That's why we have to invest in ourselves. Mamuhunan ta na atay buhaton sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo igsoon. Amen? After salvation, we need to work out our salvation. That is our eternal investment in heaven. Kung luwas ka karon, that salvation nga gihatag sa kanang kausaban, kinahanglan makita na siya, kay mo na siya imong eternal investment sa langit. Kay again, what you do din sa kalibutan, moapekto na siya sa eternity. Moapekto na siya kung saan mahitabo dito sa langit, sa imuhang, no, sa imong eternal life. Kung mamuhunan na manganit tayo, so, namuhunan na bata, no, sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, na ba'y resulta sa kaluwasan, igsoon? No, evaluate kaya nato itong kagalingon. Are we investing on our salvation? Are we investing eternal things aron ang salvation nato ma-work out, aron mo grow ang salvation, mo grow atong relasyon sa Ginoo? No? Nalalom na ba atong relasyon sa Ginoo? Gikan sa pag-encounter nato sa Ginoo, are we growing? Padayon na baka ang kausaban sa atong kinaiya? Hinay-hinay na batang mas naliwat sa Ginoo? No, because these are the things na kinahanglan nga makita nga fruit sa salvation.
kining kausaban. Nabuhian na ba nimo imong mga bisyo nga imong struggle nimo last year? Kaya kung wala pa, basin wa ka nag-invest for eternal things for yourself. Basin ang imong struggle nimo nga bisyo before, mag-struggle yapon ka karon. O basin ang uban, wala po nag-struggle, then wala tay mahatag nga kapital, wala tay mahatag nga wa ta namuhunan sa gihatag sa Ginoo sa atong kaluwasan, what He did on the cross. Usa kining basin kato atong gitipig-tipigan nga sala last year, naputol na ba karon? Ato na ba katong gibiyaan to mga sayop nga mga butang, sayop nga mga relasyon? Because that is part of your salvation, igsoon nga i-work out na to ang salvation nga gihatag sa Ginoo. Gingon niya showing results of your salvation, obeying God with deep reverence and fear. That is your eternal investment in heaven. Ikaw nga luwas. Amen ba? Napa ba mo din ha? No, so life on earth is just a preparation for eternity, igsoon. Salamat sa Ginoo nga iyang gihatag, iyang kinabuhi. Dinhi sa ato He gave His life for us. Nga aron kita pod mahimo pud ta nga mo invest kay kung wa po nihatag ang Ginoo sa tawa gyud tay ka-invest kay wa man tay nadawatan. But since we have received salvation, igsoon, we can work something para sa for the eternity. Amen. Life on earth is preparation for eternity. Our life is temporary. Wa ra ba ta kahibalo kung kanusa ang katapusan sa atong kinabuhi dianhi. Then luwas na ta and we are not working out, we are not investing sa ato ang spiritual life para mutubo ta. Wa ra ba ta kahibalo ang kanusa ang deadline sa atong kinabuhi dianhi. Naa ra ba gyud tay deadline. So ina imong tapad, invest sa imuhang spiritual life. Ina imong tapad. No, invest. Dinhi sa Luke chapter 12 verse 16 to 21. Luke 12, 16 to 21. Ginubay diyan katong lalaki nga dato. Kato bitong nag-awas-awas ang iyahang kamalig. Daghan kay siya abot nga mga wheat no kanang humay. Mga harvest, no, daghan kay siya harvest, dagabin niyang tigom sa iyahang pag-harvest sa iyang mga abot sa iyahang humayan nga halos nga dili na maigo sa iyang current niya nga storehouse. No nga kamalig. Niya ana siya dianhi sa verse 18. No sa diyang nakita niya nga daghana na sa ako ang gipang na harvest oy. Daghan na kay kog na hoard, daghan na kay kog na natapok. Aha naman ako niibutang. Yan, I know, kay balo ko, I will tear down my barns and build bigger ones. Ako aning tumpago na ako ning akuan, ilisan ako ning masdako para masulod pag yun na ako ang ako ang mga abot. Masulod pag yun na ako akong mga humay. Then I'll have room enough to store all my wheat and other goods. And verse 19, I'll sit back and say to myself, my friend, you have enough stored away for years to come. Now take it easy. Eat, drink, and be merry. No, kining tao nga nag-awas-awas, no, nga iya, nag-invest siya sa mga earthly things, unsay nahitabo, igsoon. Nag-hoarding siya. Nag-stored up siya mga temporary nga mabutang. Unsay nahitabo, unsay giingon sa Ginoo sa verse 20. You fool! Ikaw nga buang-buang. You will die this very night. Ikaw nga buang-buang, karong gabi mamatay naman ka. Unsaon pa man nimo ang mga kabtangan nimo nga imong gihaguan. Kinsa may mudawat ana. Sa verse 20, yes, a person is a fool to store up earthly wealth but not have a rich relationship with God. No, so gipasidan-an ta sa Ginoo, do not store up yourselves with temporary things. Kay mahuman ta diri sa kalibutan, di mato ni madala. Muna giingon di anhi nga giingnan siya sa Ginoo, gitawag siya sa Ginoo nga buang-buang. Oh, basin na naigo din bong. Hopefully wala. Mayon tanong nga parehapon sa Ginoo ba nga mo istorya bitaw ang Ginoo nga oy tama na lang biya ka ugma. No, kay kung may balaan pa lang nato ato ang kamatayon diri sa kalibutan. Kung ugma na tong deadline,
Maninuod na taron ba? No, gabi na natong pagkuan gyud sa ato ang pag-invest sa atong self. Paraanin niya, giingnan naman siya. Nga tama na naman karong gabi, unsaon man na nimo na imuhang kabtangan. No, so kini nga word igsoon unsa para ni sa to ang tanan karong kabuntagon unsaon pa man nimo imong pang-hoard nimo nga mga earthly possessions nga di man ka magdugay dinis kalibutan. No, so gusto ni Lord man igsoon mo lambo man ta. Gusto man sa Ginoo mo dato tawo man di man gusto sa di man i-deprive pod sa Ginoo nga mag-enjoy ta sa mga earthly nga mga butang dinhi but labaw sa tanan as He blesses us. Gusto sa Ginoo nga mulabaw pa nga mo lambo atong relasyon dinha sa iyaha. No, kay when we invest, no, when we are very invested, when we are invested sa mga butang din sa kalibutan, we tend to forget atong relasyon sa Ginoo. We tend to invest nga mo grow atong relasyon sa Ginoo. That's why we need to convert our worldly treasures to heavenly treasures. Moingon pasabot ana igsoon, kini mga butang nga naan sa atoa karon nga worldly treasures, i-convert na siya to heavenly treasures, pinaagi sa pag-invest, magamit na siya sa gingharian sa Ginoo. Kaya yes, sa akong ingon gani, we all have worldly treasures. O gusto lagi sa Ginoo nga mulambo ta. No, sa imong trabahoan, gusto sa Ginoo nga mutaas ang imong sweldo, imong businesses nimo mulambo. Ma-promote ang imuhang pagpanguma daghang kay moabot nga harvest imuhang pagpangisda daghang abot. But out of that worldly treasures, let's convert that to heavenly treasures aron mahimaya ang Ginoo. Amen. No, kay sa Romans 14:12 we will give account ra ba sa tanan natong pagabuhaton diri sa kalibutan. Manubag ta sa tanan natong gibuhat dinhi sa kalibutan, on how we use the blessings nga gi-invest sa Ginoo sa atoa. Kung makahinomdom mo sa wali ni Bishop Hurley, the ultimate purpose sa atong wealth is to bless others. The ultimate rason nga nung gipanalanginan, gipromote sa Ginoo is to win souls and make disciples, to invest in the kingdom of God. Dili lang na para sa imo igsuon. That is not for our own consumption kana imong kwarta, kanang imuhang unsay mga kabtangan nimo nga, that is not for your own consumption. Gihatag gipiyal na sa Ginoo sa imuha so that magamit na siya sa himaya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Siguro makauna-una ta nga okay ra man siguro ko te or pastora or day kay basta luwas lang ko na pay mga yaga-yaga ano sa uban nga bahala na nga tiglimpyo lang kog CR sa langit basta nasa langit. No, nakadungog mo ana nga kuan, basta naalang sa langit, okay na. No, di na kayo kuan ano kay lisod kayo. So bakay kuan nato mga rason nato but gingon pa sa usa ka magwawali so not all who are in heaven will experience the same amount of heaven. Nakahinumdum mo sa balik kay punta sa kuan sa itong parable of talents. Dili ba silang tulo nakasulod sa gingharian sa Ginoo. And ingon pa dito nga sulod no dinhi no take joy pagkalipay dinhi sa akong gingharian. So naa day lahi nga kalipay sa mga naa sa langit nga nag-invest for eternal things o sa mga wala nag-invest for eternal things, lahi ang kalipay. The truth of you being just in heaven is nothing compared to the joy that you will experience as you have been rewarded. Lahi ang kalipay sa dihang naata madawatan nga reward gikan sa Ginoo igsoon. By just naara ta dito sa langit, lahi ang kalipay igsoon. So ayaw tuguti nga moadto ra kag langit kay naara ka sa langit. But make sure moadto kag langit ug ma-experience nimo ang kalipay nga nakadawat kag reward gikan sa Ginoo. Nakadungog kag gikan sa Ginoo nga well done, good and faithful servant. Amen. No, so ayaw settle lang ako kay padulong man tag langit. Your life on earth, no, kining butang na to, mga atong kabtangan nato, ang house, atong balay nato, whatever you're enjoying diri sa kalibutan, temporary lang. But ang langit igsoon is our home. No, we will be living there for eternity.
Forever na. So make sure, pag abot ni mo langit, na-enjoy yun ni mo ang langit. No, sa itong una-una mo, pang kanang lagi sa kalibutan, ba nga, okay na ni siya. Okay ng 75, basta pasar, okay na, basta kuan, okay na lagi na. But God has given us this principle, igsoon of eternal investment. Pag abot na to dito langit, we will enjoy indeed heaven. Amen? No, sa din yung mga butang di ay nga, examples lang ni siya, mga worldly treasures na to nga pwede na itong ma-convert into heavenly treasures. Number 1 is time. Kitang tanan, natay oras tanan. No, muna yung mga butang nga pwede na itong ma-invest for ourselves, for our salvation. Nga mahimong na ay eternal value. No, worldly treasure nga i-convert nato into heavenly treasure para maka-invest ta for eternity. Number 1 is time. Kitang tanan, natay time. Amen? Kisay walay time diyan he. Kinsay na 24 hours ang iyahang oras every day. Kisay less than 24 hours. Di kaabot og ka 24 ka oras, 23 ra gyud. Natay 7 ka adlaw sa isa ka semana, no? Tama ba? Kisay unom ra di kabuk adlaw yang semana. 7, no? We are all, no, tanan equal. That is 168 hours per week. Kiunsa ka na to pag-invest, paggamit atong time for eternity, igsoon. Kiunsa ka na to paggamit atong 168 hours para sa tong relasyon sa Ginoo. How much do we give to God and His kingdom? Sa time nga gihatag sa Ginoo sa imo. Di man ta kaingon nga may manisa kay di man sila busy good. Ako nakoy 7 ka anak, nakoy 10 ka anak, nakoy gipakaon, nakoy ko lisod kay namay. But remember, we all have equal nga time igsoon. Ang ato lang is to shift our minds that kining time nga gihatag sa Ginoo sa to, kining nga iyang gipiyal sa to nga time, we will invest it for eternal things, of the things nga na eternal value. No? The time that we spend sa tuang trabahoan, business, studies, or even recreational nga activities. Pwede ra ba na nato nga, no say mabisi na kita, no, we are so invested, ana mga butang, gihatag na tong tibuok na to nga time, ana. Mga butang nga, mahimo na nung walay na eternal nga value. But remember, Exxon, every time that we invest in the Lord, it counts in heaven. Wala na siya kuan ba? No, kay gingon ko sa pulong sa Ginoo nga, God will take account of sa tanang nimong gibuhat diri sa kalibutan. So every time that we invest for eternity, kwintada na ato dito sa langit, igsoon. Tama ba? No? Kay pag-atubang binato dito, all of us, each one of us will take account. Atubangan sa Ginoo, He will judge us according to what we have done on earth. So na siya listahan, mo din imong gibuhat nimo sa 168 hours per week, ha? Kung ang usa ka oras nga pagbasa sa Bible, struggle na kay, pero no, halos katulgo na ta, pero nganong, kung mulantaw tag marathon nga salida, nga series, di maliga katulgon. Nung ano ka na, how do we spend time sa itong 168 hours? No, ang isa ka oras na nga, struggle pa dyan kayo mo, basag Bible, pero ang Facebook lagi, di naman kita kabantay nga, tibok buntag na ta, sige scroll. Wag yun ta gilaayan. So kung dili man day, no, akong ganyan, kung di man day ta makahatag og 1 hour para sa Ginoo, ayaw paghatag og oras sa Facebook, labaw pa sa 1 hour. No, kay gansig yun ta ana. Gingon sa Matthew 6, no, verse 21, for where your treasure is, there your heart will be also. Unsahan nimo gi-devote, no, remember ang meaning sa investment, maghatag kag devotion, how you devote or to whom you devote your time determines your treasures in life. Ug danha ang imuhang kasing-kasing igsoon. Where we spend our time determines our treasure in life. It determines what
and who we value in life. How we devote our time. Na din ha makita nato atong value. Na din ha nato makita unsa o kinsa day gina-value nato. So do we value the Lord igsoon? Do we value the salvation nga gihatag sa Ginoo sa tong kinabuhi? Give time. Amen? No, Ecclesiastes chapter 12. Ecclesiastes chapter 12 verse 1 and 4. Do not let excitement of your youth cause you to forget your Creator. Honor Him in your youth before you grow old and say, life is not pleasant anymore. No, this doesn't talk about nga mga batanon lang, as in literal nga mga young people nga 16 to 25 to 30 years old. But naghisgot na siya, nagtudlo ni siya igsoon, pasabot ni siya igsoon, samtang naapatay kusog. Do not forget your Creator while you still have strength. Samtang makalihok pa ka, samtang makalakaw pa ka, papakagatinga, o unsa ba ka ha, samtang napakay gininhawa, so do not forget your Creator. Invest sa imong relasyon sa Ginoo, maugmad imong relasyon sa Ginoo. Gingon pa sa verse 4, remember Him before the door to life's opportunities is closed. Kanang wala na chance ba? Unsahay, unsahay ang tao magdali-dali na siya kung wala na chance. Kana na bitong hapit na gyud ang kanang hapit na makita unsahay makita na to hapit na ang deadline mo nag-cramming na ta. To sa mga estudyante no basta dili deadline, dili magkuan, dili mo lihok. No, but when we investing in our spiritual life, igsoon, in ourselves, samtang napatay gininhawa, remember your Creator. Do not neglect your time in God. If you don't have time for God, there is kalibutan, nganong gusto man kamo atog langit? Kung di man day ka mo invest sa imong time, sa imong devotional nimo, maugmad imong salvation, makita ang fruits of your salvation din sa kalibutan, mag-unsa man kag langit di ay. Anong gusto mo ka atog langit? No, mag-unsa man ta diadto, maunsa man ka didto, mag-unsa man ta didto kung if you don't want to spend time with God. Di ta gusto mag-devotional niya, mag-unsa man ta langit niya, naa ra dito ang eternal nga worship. Naa ra dito ang eternal nga presensya sa Ginoo. No, don't you know that every time that we invest our time diri sa kalibutan for God, atong ipakanaog ang langit? No, it is heaven on earth every time we worship God, every time that we call upon the name of Jesus, it is heaven on earth. So while you are still on earth, igsoon, spend time sa Ginoo. Amen? Amen? Do not neglect. Your time is your life. Imong oras, karang panahon nga nani mo na karon, mo na ato ang kinabuhi ra ba? And how, no, giunsa na nimo pagbubo imong oras, mausab na ang imong ginabubo sa imong kinabuhi. Nakuha nimo na igsoon? How you spend time, giunsa na nimo pag-google ang imong oras, mo po na imong treatment nimo sa imong kinabuhi. Kung ginausika na to tong oras, ginausikan na po, sama na po ni ginausikan na to atong kinabuhi. So do not neglect your time with God. Invest on things with eternal value. Dinha sa Ginoo. Unsa ni mga angay na itong ihatagan itong time? Devotional, fellowship, discipleship training. Atong devotional na to, igsoon, read the Word of God. Take time to read the Word of God in prayer, in worship. Once a day. Every day. Amen? No, kung nag-undang na kasi mong devotion na igsoon, balik. Give time to God. Wala man ang Ginoo nagpakaluoy nga, uy, pag devotional po, please, maluoy ka sa imong kaugalingon. Kay magansig ito if we do not cultivate, if we do not give time, if we do not invest on our spiritual life. Kita mo'y magansig dili ang Ginoo igsoon.
So take time sa imong devotional, balik sa imong devotional, sa fellowship. Do not miss sa simba. Every Sunday, ayaw ka late. Value your time at tubangan sa Ginoo para sa Ginoo, di ba? Nakainomdo mo, kini nga ang time is a earthly treasure, but i-convert nato into heavenly treasure. Imuhang life, ang imuhang time, imong spend and gamita para sa himaya sa Ginoo. So every Sunday, ihatag imong best. Amen? Na ay Y-Act, no? Sa mga batanon na ay Y-Act every Friday, don't miss it. Give time, Saturday morning prayer sa cell group. Basta nanay nakaundang sa cell group diyan. Balik sa cell group, igsoon. Ayog sayanga imong oras nimo sa naraka sa balay, di ka mag cell group. O basta na po yung mga time, no? Na yung mga times nga, basta na yung mga maot nga mga experiences mo na discourage ka. No, pagsulay ra na igsoon. Invest gihapon, balik sa cell group. It's not late, it's not too late. Amen? No, discipleship. No, it means putting things in your life back together. So pagpa-mentor sa usa ka cell leader, kung wala kay cell group igsoon, kuhita na imo tapad basin cell leader na siya ina nga appeal kog cell group, give time. Imo tapad, give time. No, gamita imong oras para sa himaya sa Ginoo and in trainings. Amen? Another is talents. No, quick lang ni siya kaayo. No? Talento na to, kitang tanan natay talento. Walay usa sa diri nga walay talento. Salamat sa gikini nga iglesia naghatag og importansya sa workforce, no, to give orders atong panimbahon. Daghan kay nangaabli nga mga workforce nga pwede natong maapilan. Na ay pulo ba te nga workforce? 11, 12? 11. No, so ipagamit na siya igsoon. Kung na may nakaundang dianhi sa workforce, balik. Ipagamit imong talento, ipagamit imong skills. Dili na sayang igsoon kay unsahay kung nara ba tay talento, gamito nato sa kalibutan para makakwarta ta. Again, do not store up things on this world. Kay temporary lang na siya, but hinuon kining talento nga gihatag sa Ginoo sa atoa, ipagamit na siya para sa gingharian sa Ginoo. Amen? The greatest lie sa enemy is you have the greatest lie sa enemy, you have plenty of time to get right with God. Napalagi panahon para ana. Di lang sa kumukumit. That is a lie, igsoon. Lie na siya sa yawa. No, okay ra nga di lang ko magpagamit, no, sa mga Diyos no, para ra na sa ila kay busy lagi ko. Invest igsoon, use your time, use your talent, use your ability para sa gingharian sa Ginoo. Amen? Ikaduha nga pag-invest nato is interpersonal investment. Interpersonal investment, it is investing to others. Investing in others. No, balik ta igsoon kato akong gigawa nako nga ang Ginoo naghatag siya og kapital sa katawhan sa atoa through paghatag siyang kinabuhi. Amen? And He expects nga ma-return na siya nga kapital through our salvation. And para makumpleto ang investment igsoon, God is expecting interest. Matag interest igsoon tubo. The interest igsoon is the people that we win for Jesus. Kini ding investment nga ato ang gipasabot sa Ginoo for eternal things is dili lang para sa tong kaugalingon. Mo invest nga mo grow ta sa tong salvation, mo grow ta sa tong relasyon din sa Ginoo. That is the capital, no, nga mabalik nato sa Ginoo and mabalik nato sa Ginoo ang interest unsa man ang mga tawo nga ato ang na-win nato. Mga tawo nga ato ang naselgrupan, mga tawo nga na-save. Pinaagi nato ang atong nga nakaila dinha sa Ginoo. That is interpersonal investment. So investing in others. Because soul, ang kalag, is the heartbeat of God. Muna siya pinitik sa kasing-kasing sa Ginoo igsoon. It is His most prized possession. Mubitaw ni hatag siya siyang kinabuhi. Para sa to, kay kita naman tayo kalag. Bataghan pag ay mga taong wakaila sa Ginoo igsoon. Muna ni ana siya nga give. No, invest on the things
with eternal value. Share the Word of God. Isangyaw ang pulong, isangyaw na to ang pulong sa Ginoo sa mga tawo nga wala pa kaila saya. That is our eternal investment para sa langit kanang makalag nga atong madala sa tiilan sa Ginoo. Amen? Gingon diyan sa verse Luke chapter 12, 33 to 34. If you want kung gusto tag mo store up og treasures in heaven, igsoon kung gusto ta mo invest og treasures in heaven, usa giingon diyan sell your possessions and give to those in need. Ibaligya ang tanan nimong kabtangan o itabang ni siya, o ihatag ni siya sa mga nanginahanglanon. No, it doesn't literally, no, di siya intero nga nagpasabot nga muhatag ta sa mga kabus. Yes, no, appeal gyud na siya sa tong ministry mo. Mutabang ta sa mga nanginahanglan, no, pagkaon, kwarta, no. But you have to know, ang greatest need sa katawo is salvation. The greatest need nila is makaila sila ni Jesus. The greatest need nila is makaadto sila langit. Kaya di ra ba dili po sila magdugay diri sa kalibutan. So pinaagi nimo igsoon nga naluwas. Pinaagi nimo nga nag-invest ka for yourself. It's time to invest in others. No, giingon din nga sell, meaning hatag ka sa imuhang kinabuhi nimo for those who are in need. No, balik ta sa meaning sa investment, no, to devote our time, our energy, our wealth nato para sa uban. Gingon na rin kung padayon, this will store up, no, sell your possessions and give to those in need. This will store up treasures for you in heaven. And the purses, no, ang mga bulsa, ang mga pitaka sa langit will never get old or develop holes. Di gyud mabuslot. Kung gusto ka mo store og treasures in heaven, igsoon, invest in people. Amen? Your treasure will be safe, no? Meaning ang kalag, no, makaadto sa langit. Di na makawat sa yawa. Kay daan na maglangit. No thief can steal it, no moth can destroy it. So, investa para sa ubang nga mga tao igsoon. Every soul is valuable in the sight of the Lord. Sa Mark chapter 10 verse 29 to 30. Mark 10:29 to 30. And I assure you that everyone who has given up house or brothers or sisters or mother or father or children or property for my sake and for the good news will receive now in return 100 times. Si kinsa man to nga ilang i-give up, ilang kinabuhi nila for my sake and for the good news. Meaning mo invest, no, nag-invest ta para sa uban nga mga tao through sharing the word of God. Pinaagi sa paghatag sa atong kinabuhi. Unsay promise niya sa verse 30, will receive now in return 100 times. Pinilo-pilo nga panalangin ang ma-receive sa mga tao nga mo invest sa salvation para sa uban nga mga tao. Amen? Palakpakan sa natong Ginoo ana. Hallelujah. No, it means sa igsoon, when we invest our lives para sa uban nga mga tao nga maluwas sila, no, makaadto sila langit, siguro dili tingali nato makitaan diha dayon ang investment atong na gihatag, no, tingali di nato makitaan nato ang no, atong sa wali ba ni Bishop Perling atong sa bukog bitaw ni Joseph, no, nga what we do, no, sa ato ang generation karon nga nag-share ta sa pulong sa iyo, nag-cell group ta, nagsangyaw ta sa pulong sa Ginoo, it will affect from generation to generation. Di na siguro nato makita nato atong mga kaapu-apuhan, siguro dili na nato kaabtan kung kabubuton yun pa si Ginoo nga mawala ta, but it will mustay, no, ang impact nga atong mahatag sa ubang tawo, mupadayon siya from generation to generation. Amen? Nang muna yung ipasabot din nga, you will receive now 100 times. And in the world to come, that person will have eternal life. Amen. No, muna yung palagkot sa nga verse,
to give emphasis lang as before ko mo end. And I assure you, whoever has given up house or given up their life for my sake and for the good news, and in the world to come, that person will have eternal life. Amen? So magamit at ang kinabuhi igsoon aron maluwas ang uban nga mga tao. Sa Acts chapter 20 verse 22, but my life is worth nothing to me unless I use it for finishing the work assigned me by the Lord Jesus. The work, unsa ni nga buluhaton? The work of telling others the good news about the wonderful grace of God. So kini di ang gihatag sa Ginoo sa atoa igsoon nga kaluwasan di lang ni para sa atoa for us to enjoy nga maghulat ng tagpara langit. But giluwas ta sa Ginoo aron na ay mga tawo nga masangyawan pod nga daghan ang makaadtog langit. Amen? Amen ba? So to conclude, now God doesn't want us that our lives are invested. Dili gusto sa Ginoo igsoon that our lives ma-invest lang diri lang sa kalibutan. Atong time, ato ang wealth, ato ang kwarta, atong talento magamit ra mapahimuslan ra sa kalibutan, but gusto niya, He wants us to invest in the things of heaven with eternal value nga naagyo siya lasting nga effect for eternity, forever. Wala ta dinhi karon if wala gihatag sa Ginoo iyang bugtong anak. Amen ba? If wala pa nag-invest ang Ginoo sa atoa, wala ta dinhi karon. Wa tay expect nga langit. Wa tay paabuton nga langit. Tama ba? Kung wa pagihatag sa Ginoo iyang bugtong nga anak. But we cannot wait for heaven. No, we cannot wait for heaven if wala niya gihatag yung ultimate investment. So what is our response? So kung mubalik ha si Lord, igo lang bata nga magpakita sa iya nga luwas ta, o Lord, naanak ko, luwas ko Lord, musulod na ko, ready na ko. Or di ba ka, muatubang taniya nga luwas ta o ipakita nato nga Lord, nabi ako'y makalag nga akong gidala nako, dira si mong tiilan. Akong pamilya nga wa na luwas, gisangyawan nako Lord. Na sila karon kauban nako nga mosulod og langit. Akong mga classmates Lord nga mga maot kay mga bugoy kaayo, Lord, naa sila karon kauban nako mosulod sa langit. Akong mga silingan Lord nga mga marites, nga mga tabian kaayo, nga katong sigdaot nako, Lord, ako silang gisangyawan sa pulong nimo Lord, ug kauban nako sila karon mosulod sa langit. Amen. So let's invest igsoon. Let's invest on eternal things. Kay kita prapod mismo mo'y maglipay ta for eternity. Amen? Amen. Atong taga-kusog nga palakpak ang Ginoo. No, na-receive ra ba nato karon kabuntagon ang mensahe sa Ginoo igsoon? Na-receive ba na may mong portion? Are you ready to invest more than sa gingharian sa Ginoo? Amen. Amen. Let us pray. No, let us all stand no to end no ato ang word karon. Salamatan nato ang Ginoo igsoon for His word today. Lord, salamat kayo. We receive fully, O God, your word today. Salamat kay Lord nga nakasimbag gyud ko karon, nakadawat gyud ko ani nga mensahe, O God. Salamat Lord sa pag-abli sa among hunahuna, pag-usab sa among kasing-kasing, O God. And Lord, ma-excited mi, O God. Lord nga muhatag mo invest padayon Lord of whatever that we have, talento, kwarta, posisyon namo. Hallelujah. Salamat Lord. Let's all lift up our hands. Lord, salamat kayo O God. Among gi-receive fully Lord ang imong word today. Silyuhi kini Lord imong pulong karon kini nga eternal with eternal value. Yun ni makawat sa yawa misimo uli mismo panimalay. Lord, ini makawat sa yawa in the name of Jesus. But Lord, i-invest hinoon ni aron makakita mi Lord. Mamuhunan mi ani Lord, ug mamahimaya ka o Lord. Malapnag pagyud ang imong gingharian dinhi sa langit. Magamit mi Lord para sa uban and mo grow Lord among spiritual life. Thank you Lord, thank you Lord. All the glory O God. Jesus, imo halamang sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mga nakadawat may amen. Nagkamo palakpak ikusog ang Ginoo. Hallelujah. Praise. Good morning sa tanan. Kung
Kamusta mong tanan nga nagtindog diha? Prosperous, healthy, and wise. Now, padayon lang mong tindog diha, nag-prepare ta para sa ato ang Change Sundays for 4 Sundays. Kay dili pwede nga mahimutang kuan ba kanang kumpiyansa bitaw or mawala bitaw ta sa mission sa Ginoo sa tuwa ingon nga iglesia diri sa Pagadan City. Niata diri nahimutang Church of the Living God kay doon na tayo mission. Ang mission nato is to win souls and make disciples. So nagsugod karon nga padayon tang gipahibalo o gipahimduman aron padayon pong dunay kausaban shifting sa atong mga panguna-una kay say mabisi bitaw ta makalimot na ta nga dili ay ta permanente diri sa kalibutan. So nagiskot si Eva number 1 is atong atimanon atong personal nga relasyon sa Ginoo aron mulig-on pagyud ta. Amen ba? Dahil dili ta dali madiskurahi. Kay kung mulig-on ta, di gyud ta dali madiskurahi, di pud ta dali matintal sa sala. Ug makapadayon yun ta hangtod sa katapusan sa atong ginawa. Sa diyang lig-on ta ating atumanon atong espiritual nga kinabuhi. Okay, kaduha, magamit ta sa Ginoo for a purpose, sa purpose ayang mission. Kita manggod karon ang nagdala sa mensahe. Humana silang Apostol Paul, humana silang John, humana silang Luke, humana si Stephen, humana tong mga nang adto na sa langit, kita na pod karon ang magpagamit. So, i-ready na to atong kaugalingon, atong ipaambit. No, dili na to himuon nga para sa ato ra ang kaluwasan. I-share na to, mo influence ta, social media, i-influence na to atong mga barkada, no, mo invite ta, i-ready na to, magsugod na tag-pray karon. Kinsay akong ma-invite unya sa Change Sunday. O di na ganita makapabot sa Change Sunday. Kundi sa Sunday services na to, na ako'y ma-invite aron makadungog sa pulong sa Ginoo. Kinibitang atong gibuhat diri igsoon, dili lang ni taman diri. Taman ni sa walay katapusan. So, ang kong prayer karong buntaga, ang nagtinapulan spiritually, kugi na sa iyang espiritual nga kinabuhi. Katubid ang nagtinapulan, tapulan mo devotional, tapulan mo basa, dili na karong 2022. Magkugi na ta, tungod kay dili pa ni mao atong agian, na apay hardship, dagkan pa itong atong bangon, diri sa kalibutan, but ang ligon, mo barog, o mo influensya. Atong palapakan, atong buhi nga Diyos, igsoon. Hallelujah.